Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun, simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Hesu Kristo, igabayaw ko ang akong mga gamot sa tibok na mo nga kasing-kasing, magasimbahon ka, Jesus. Ang tibuok mong kinabuhi, imong gihalad, halang ka na mo, ang tanan na mong kasalanan, sa dugo mo, O Diyos, gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun, simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Hesu Kristo, igabayaw ko ang akong mga kamot sa tibok na mo nga kasing-kasing, magasimbahon ka, Jesus. Pagasimbahon ka, Jesus. Pagasimbahon ka, Jesus. Happy Father's Day sa tanan nga atong hinigugmang mapalanggaon nga mga amahan diha. Ana pa ba ang matamis daw dugos na paghigugma sa inyong amahan? O ang nagpabilin daw aslom nga sambag? O di ba pait nga apdo? Nga diin nga murag nawagtang na ang katamis sa atong paghigugma sa atong mga amahan. Again, mga anak, atong hunahunahon karon, kumusta naman ang atong relasyon sa atong amahan? Ug atong tan-awon karon giunsa man nato pag-value ang atong amahan? Ug atong tan-awon karon unsa man kaimportante ang atong amahan in connection nga diin ang atong amahan nga atoa sa langit nahigugma po diri sa atoa. Unsa man ang atong response? How about sa mga anak ka diin? I know some nga diin tan-aw nila nga lisod nila pasayloon ang ilang amahan tungod kay nay dautan nga nabuhat, lisod kayo sila mo release og forgiveness. Pero atong tan-awon karon kung unsaon nato siya pag-deal niini nga mga kalisod in terms sa pagbalik sa mao nga relasyon ngadto sa anak didto sa iyahang amahan. Ang pulong sa Ginoo nagaingon dire sa libro sa Exodus o dire sa libro sa Exodo kapitulo 20 versikulo 12. Ang pulong sa Ginoo nagaingon, tahura ang inyong amahan ug inahan aron mo taas ang inyong kinabuhi. Diha sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Connection niini nga mensahe dire sa libro sa Deuteronomio kapitulo 5 versikulo 16 nagingon, tahura ang inyong amahan ug ang inyong inahan sumala sa gisugo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios aron mabuhi kamog dugay ug magmausuwagon didto sa yuta nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ang Ginoo nagapanalangin ng daan sa iyang pulong. So atong makita dire nga din ang pagtahod sa atong ginikanan, sa atong inahan, sa atong especially sa atong amahan, pagpakita og pagtahod nato didto sa Dios. Atong makita dire nga diin
Dili sa ingon nga din sulti-sulti lang ni siya, kundi gikan kini sa Dios, mando kini gikan sa Dios. Kung ato makita diri, kabahin siya sa gitawag nato sa Old Testament nga 10 commandments. It means nga diin gipasabot sa Ginoo nga importante kay ni siya. Kung gusto kita nga ang Dios malipay sa atong kinabuhi, din magbaton kita og pagtahod didto sa atong amahan. So, ang pangutana mao kini, mutahod ba ko sa akong amahan bisan pag iyahang gibuhat kanako daotan or sayop? Again, baliko nato diri nga diin do sa atoang nga kinabuhi sa ato nga tagsa-tagsa kakasing-kasing, naipipila nga din lisod kay ita mo release og forgiveness sa ato ang amahan o dibakha sa atong ginikanan. Pero atong tan-awon diri, unsa may rason ngano lisod man ta mo release og forgiveness ngadto sa ilaha? Dili tungod kay nitahod ta sa ilaha, dili tungod kay naatay respeto sa ilaha, tungod kay una sa tanan ang atong kasing-kasing dili andam. Kung makita nato diri, ang problema tinuod nga naay problema na hitabo, una tungod kay nakabuhat og daotan baron ang amahan or ang ginikanan, and then lisod mo release og forgiveness ang anak. Atong tanawon diri, ang problema po dili tungod kay nabuhat na nasa past na siyang nahitabo. Ang present kang problema karon is ang kasing-kasing sa tao nga dili siya willing mo release og forgiveness. Apan, mao ni siya ang atong tanawon, unsaon man nato siya pagsulbad regarding ngadto sa mga anak sa pagbaton og pagtahod ngadto niya sa iyang ginikanan. Ato makita diri is mando ni siya gikan sa Ginoo. Wa nagpasabot diri nga diin gipugos ang tao nga diin bisan pa og sayop ang sugo o di ba sayop ang nabuhat sa ginikanan, then gipugos ka sa pagtahod sa ginikanan. Ako ipasabot diri is mao ni siya. Atong tan-awon ang sunod nga kapitulo sa Deuteronomio, kapitulo 6, bersikulo 5. Nag-ingon, higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing, kalag ug unsa man, kusog. Kung ato makita diri, atong higugmaon ang tanan, higugmaon na to ang Dios sa tanan-tanan nga gikan nato. Laktod nga pagkasulti, apil ang atong kinabuhi, apil ang atong kasing-kasing, apil kinatibuk-an natong tanan. Laktod nga pagkasulti, ang gipasabot diri, higugmaa ang Dios nga mas labaw pa kaysa sa imong kaugalingon. Sa bersikulo 6, do ang kani siya nga mando is directly nga gipasabot siya o gihatag ngadto sa mga ginikanan nga nag-ingon, ayaw ninyo kalimti kining balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Itudlo kini kanunay sa inyong kabataan, hisguti kini kun anaa kamo sa inyong balay o kun magpanaw kamo o sa dayon na ninyong katulog o sa pagmata ninyo sa buntag. Ibugkos kini sa inyong bukton, ingon nga ilhanan o ibutang ingon nga timaan diha sa inyong agtang. Isulat kini diha sa haligi sa pultahan sa inyong balay o diha sa inyong ganghaan. Ang gipasabot niini nga mensahe nga din ang pulong sa Ginoo gikan sa ginikanan nga diin itudlo ngadto sa mga anak bisan asa man, bisan unsay gibuhat o bisan unsang orasa o taknaa, isulti ang pulong sa Ginoo. So makita na to ang problema sa gimension nato kaganina ngano man ay mga naipipila ka mga anak nga lisod kayo mo tahod sa ilang ginikanan, lisod kayo mo respeto sa ilang ginikanan, tungod kay una sa tanan naay pagkulang ang ginikanan in terms sa pagbadlong, sa pag-atiman, sa paghigugma ngadto sa ilahang mga anak. So atong makita diri, mga ginikanan una sa tanan dapat mubalik kita diri sa kapitulo 5 nga atong higugmaon ang Dios sa kinatibuk-an nato, bersikulo 6, atong itudlo, bersikulo 6 ug bersikulo 7, atong itudlo ang pulong sa Ginoo ngadto sa mga kabataan. Laktod nga pagkasulti, mga ginikanan, responsibilidad sa ginikanan ang pagmatuto sa ilang mga anak ngadto sa dalan sa pagkamatarong. Kung naamay mga anak nga diin mo ingon tag napakyas, atong tanawon basin ang ginikanan pod napakyas daan. Apan wa nagpasabot nga tanan nga anak nga napakyas, ang tanang ginikanan napakyas sa pagtudlo nila. Atong tanawon diri ang influence. Ang influence gikan sa iyang mga higala, influence kung asa ka nagpuyo sa komunidad, ang influence sa mga tawo nga nagpalibot sa iyaha. Apan atong tanawon diri, if kusog ang influence sa gawas,
laktod nga pagkasulti, dapat unta mas kusog ang influence sa ginikanan tungod kay kuyog gid mo sa usa ka balay. Tapos dili ta kusog kayog influence ngadto sa mga anak. So atong tanawon diri, ang responsibilidad is naa sa ginikanan. Again, balikon ko ngadto sa mga anak nga diin lisod pagtahod sa ilang ginikanan. Atong tanawon diri, balik ta sa bersikulo 5. Kung lisod man ta motahod sa atong ginikanan, lisod man ta mo respeto sa atong ginikanan. Una sa tanan, atong i-develop ang atong kaugalingon nga mas mutahod ta sa Dios nga labing gamhanan, and then atong higugmaon ang Dios nga labing gamhanan, and then atong higugmaon ang Dios sa kinatibuk-an nato. More than sa atong kinabuhi. If ang atong kaugalingon nahigugma ta pag-ayo sa Dios, if ang atong kaugalingon natay dako kayo nga pagtahod ug respeto sa Dios, ang moingon nga pasayloon nato ang atong ginikanan, kana siya, sobra lang na siya. So kung atong tanawon diri, if ever na ipipila ka mga tao, tanaw nimo sa imong kaugalingon nga lisod kay ka mo release og forgiveness sa imong ginikanan, I think ang pinakanindot nga solusyon nga atong pagatan-awon is atong i-evaluate ang atong kaugalingon if tinuod ba nga diin ana atay nindot nga relasyon sa Ginoo. If tinuod ba ana atay nindot or grabe kadako ba ang atong paghigugma sa Dios. Again, ang pagtahod sa ginikanan og ang pagsalig sa ginikanan, duha ka butang nga lahi siya. It means nga pwede ka makapasaylo sa imong ginikanan maski gamay na lang imong pagsalig sa ilaha. Panduha, pwede ka makatahod sa imong ginikanan bisan pa og dili ka mosugot sa ilahang sugo nga sayop. Kung ato makita dire, is mao ni siya. Ang labaw natong tumanon, ang Dios nga mo'y naghatag sa mong sugo. And then, ngadto sa mga anak sa ginikanan. Again, kung mabalik ta sa sinugdanan, ang Dios nga naman moingon ta nga ang kalibutan nagkaguliyang, nagkagubot tungod kay ang Dios iyang gihatagan ang tao o gitawag nato og free will. It means na siya kaugalingong pagsabot, na siya kaugalingong pagdesisyon, na siya kaugalingong pagbuot. Nga diin makaingon kita nga nahimong bati ang kalibutan tungod ba ni ining free will? So kung ato na siyang i-insist, mahimo ba nga nindot ang kalibutan kung gihimo ta sa Dios nga mga robot? Aton tanawon diri nga mao ni. Ang kalibutan nahimong bati dili tungod kay naatay free will. Ang kalibutan nahimong bati tungod kay daghan sa mga tao wala nahigugma sa Dios. Ang sugo sa Dios nga din higugmaon nimo siya sa tibuok nimong kinabuhi, kalag, kusog sa tibuok nimong kasing-kasing. Apan ang mga tao is wala nito man niini nga sugo. Nga mao nang nahimo nga grabe kagubot ang kalibutan. Tungod kay nga naman, nagsumpaki ang gusto sa mga tao. Ang gusto diri sayop, ang gusto diri sayop. Nagkasumpaki, wala na uyon kung unsa ang gusto sa Dios. So makita na ito, grabe kagubot ang kalibutan. Where in fact, ang gusto sa Ginoo, nga diin magkahiusa kita nga higugmaon na to siya, o unsa man atong buhaton. Atong simbahon siya. Mo siya ang gusto sa Ginoo nga diin grabe ka anindot ang kalibutan tungod kay nga naman. Kung atong tan-awon sa kapitulo 6 sa libro sa Deuteronomio nga diin bersikulo 6 ug 7, makita nato diri kun ang pulong sa Ginoo mao pay atong gikuptan nga hinagiban sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. I mean, grabe ka nindot ang kalibutan. Apan pipila lamang sa mga tao nakita nila ang unsa ka importante ni siya. Where in fact, bisan tuod nga last Sunday nag-share mi sa pulong sa Ginoo sa village dito sa may Talisay. And then daghan sa mga tao nga dili jud mo accept sa pulong sa Ginoo. Nga moingon tag pwede ba ta maka-share sa pulong sa Ginoo? Busy mi. Daghan kay grason like allergy kaayo sila. Murag mangato lang ilahang panit kung makadungog sila sa pulong sa Ginoo. So aton tanawon diri nga diin ang tao sa iyang nature na ibatasan nga di siya musugot nga sultihan siya sa iyang sayop. Tungod kay nga naman, ang tao kabalo na daan sa iyang sayop. So kung aton tan-awon dire, kasing-kasing sa tao is wala didto sa Dios. Kung ato makita dire nga din nga naman nga ang Dios gibuhat niya ang tao nga naay free will, tungod kay gusto ang Ginoo nga diin sa kaugalingon nimong desisyon, sa kaugalingon nimong pagbuot, sa kaugalingon nimong binuhatan, or sa kaugalingon nimong kag prinsipyo, ikaw mismo mo angkon nga kinahanglan ka og Dios sa imong kinabuhi. Ikaw mismo mo moingon nga din gusto ka nga imong i-fix ang imong relasyon diha sa Ginoo.
Gusto sa Dios nga diin natay mutual understanding, mutual feelings nga kung unsa ang gugma sa Dios diri sa toa, mao pud ang atong gugma didto sa Dios. Mo na ang gusto sa Ginoo nganong wala ta niya gihimo nga robot, nganong gihatagan ta niya free will tungod kay gusto niya nga by your own decision and by your own words, gusto niya nga ikaw mismo, kita mismo mo imuduol sa Ginoo that Lord, I want to be with you. Ganahan ko nga diin makigrelasyon balik diha nimo. Kay ngano man because of sin tungod sa sala naguba ang relasyon nato sa una. And then gusto sa Ginoo nga kita mismo mo duol sa Ginoo that Lord, I need you. Gusto ko Ginoo nga diin mahimo nga fix ang akong relasyon diha sa imuha. Nga diin sa mga ginikanan, especially ngadto sa mga anak, in terms sa atong pagtahod sa atong ginikanan, ngano man daghan sa mga bata, ngano daghan sa mga anak, dili ka balo mo tahod sa ilang ginikanan tungod kay una sa tanan, epekto ni siya sa kabug-aton sa kadako sa sala. Ug mao ni siya naapektuhan ang mga kabataan. Ug mao nang walay respeto, walay pagtahod sa ginikanan. So unsa may dapat atong buhaton? Again, mga ginikanan, naa ninyo ang mga responsibilidad sa pagmatuto sa inyong mga anak. Naa siya sa inyong puder, naa siya sa inyong kamot. Tudloi sila mahitungod sa pulong sa Ginoo. And sad to say, dagan sa mga ginikanan nga in terms nga naay ilahang anak nga diin mo appeal sa mga activities sa simbahan, tapos ilahang ilahang pugngan, magdumili sila nga mingon ayaw pag-agdo didto, unsa man hadlok sila mausab ang ilang ginikanan. I mean ang ilahang mga anak. Hadlok sila nga din ang ilang mga anak, mobiya sila nga mga bisyo. Again mga ginikanan, this is my encouragement para sa matag usa. Nga diin kung ang inyong anak ganahan siya ma-involve sa mga bulaton sa simbahan. If again akong i-confirm bulaton sa simbahan, ayaw pagdumili. Mas nindot pa tan-awon ang inyong mga anak na asulod sa simbahan kaysa tan-awon ang inyong mga anak na asulod sa diskuhan. Di ba? Kung ato makita dire, mas nindot tan-awon ang inyong mga anak nag-alagad sa Ginoo. Mas nindot tan-awon nga diin ang inyong mga anak mo ingon nga I love you Lord kaysa sa inyong mga anak mo ingon I love you world. So makita nato dire nga diin ang Dios gusto niya nga diin ang mga kabataan, ang mga anak na ay pagtahod didto sa ilang ginikanan. Tungod kay mao ni siya ang pagpakita nga mitahod pud ta diha sa Dios. Mao na nga diin mga anak, in terms sa pagtahod nato sa atong ginikanan, una sa tanan ngani sa ato ang pinulungan, panduha ngani sa atong binuhatan, pantulo ngani sa ato ang mga batasan. Again, baliko na to, ang pagtahod nato sa atong ginikanan, una sa tanan dire sa ato ang pinulungan, sa atong pagpanulti. Again, sa atong pagpanulti, kumusta man? Moingon pa ba ta nga nahigugma ta sa atong amahan? Moingon pa ba ta nagatiman pa ta sa atong amahan? Musulti pa ba tag mga nindot nga pinulungan ngadto sa atong amahan? O di ba ka mga bating pinulungan? Nga diin moingon ta nga wala kay ayong amahan na ka, mamatay na unta kang kani nga mga pinulungan. Unsa man? Napakita pa ba nato ang pagtahod sa atong ginikanan sa atong mga pinulungan? How about sa atong mga binuhatan? Nagpakita pa ba ta nga diin nahigugma ta sa atong amahan? Nagpakita pa ba nga diin sa atong mga binuhatan gipakita nato unsa unsa ang atong pag-atiman, unsa kadako ang atong pagtahod sa atong amahan, sa atong mga binuhatan? O di ba ka sa atong mga binuhatan nagpakita nga murag wa tay amahan? O di ba ka murag tumban nato ang katungod sa atong amahan nga murag ang mga anak mao ang dako? Again, ato ni siyang tanawon. Wala kamo kung wala ang inyong ginikanan. Apan, atong tanawon diri mo balik ta didto sa Ginoo. Ang Dios maoy naay dakong plano sa matag usa. Ang Dios maoy naghatag niini nga sugo. Kung gusto kita nga din especially ngadto sa mga anak nga kabalo kita mo tahod ngadto sa atong mga ginikanan regardless if maayo sila or dili, una sa atong buhaton is mobalik kita didto sa Ginoo. Mobalik kita sa Dios nga maoy tag-iya sa atong kinabuhi. I mean, just a little prayer that Lord, please help me. Tabangi ko, O Diyos, nga kabalo ako mahigugma sa akong mga ginikanan. Ingon ani nga prayer. And then, pagpakita, pinaagi sa imong pulong practice. Nga diin, musulti ka og good morning, musulti ka og salamat, ingon ani practice nga do sa imong nga ginikanan. So sa atong pinulungan, sa atong binuhatan, pantulo sa atong mga batasan. Kumusta man ang atong mga batasan? Maayo lang bata kung atubangan nato ang atong amahan, tapos if ang atong
kita naa nata sa gawas tapos ato ang libakon unsa kabati ang atong amahan or atong ginikanan nga akong amahan mao ni siya, grabe ka ako ani siya. I mean, kumusta ang atong batasan? Kabalo pa bata mo ila nga sila ang atong ginikanan? Kabalo pa bata mo ila nga sila ang atong amahan, siya ang atong amahan? O di ba ka nalimtan na nato? O di ba ka bilong na ta sa mga unsa man, mga bata or mga kaanakan nga moingon walay batasan. So atong tan-awon dire nga din dapat kabalo kita mo respeto o mubaton og pagtahod sa atong ginikanan, especially sa atong amahan as Father's Day tribute. Nga diin sa ato ang binuhatan, sa ato ang batasan, sa atong pinulungan, magbaton kita og pagtahod diha sa ato ang amahan. Then, ato unsa may dapat atong buhaton? Una, dapat kabaluta mo respeto. Panduha, dapat kabaluta mahigugma sa ilaha. Pantulo, dapat hatagan nato sila og value kung kinsa sila. Pangupat, dapat mo submit kita kung unsay gusto nila. In connection nga maoy gusto sa Dios nga mahitabo sa atong kinabuhi. So ato makita diri, ang pagtahod sa ginikanan, una sa tanan, nirespeto ta sa ilaha. Ang pagtahod sa ginikanan, nahigugma ta sa ilaha. Ang pagtahod sa ginikanan, ato silang gihatagan og value. Ang pagtahod sa ginikanan, ni-submit kita sa ilahang authority nga sila ang atong ginikanan o kita andam kita mukuha mudawat kung unsa man ang mga koreksyon, kung unsa man ang mga disiplina nga ilang ikahatag nato para sa atong kaayuhan. So ato makita diri, ang pagtahod sa ginikanan mo reflect sa atong sinultihan, sa atong binuhatan, sa atong mga batasan. If pipilaman sa mga anak karon, murag lisod kayo siya pagtahod sa iyang ginikanan. Again, balikon nako sa ikatulo na nga part. Mubalik ta sa Dios. Ug atong ang kunon nga Lord, please help me. Ang kabalo ako mo respeto sa akong ginikanan. Kabalo ako mo tahod sa akong ginikanan. Tungod kay if sa atong kaugalingon dili ta mo duol sa Ginoo, tungod kay allergic kay ta nga basin mapasaylo na akong ginikanan kung mo duol ka sa Ginoo. I mean, daghan sa mga tao nga ako madunggan nga moingon nga nagmahay ko nga namatay ang akong ginikanan nga wala ako naka-release og forgiveness. Daghan sa mga tao nga ako nadunggan ni ana. And then if dili na to tugutan ng atong kaugalingon nga diin if ever wala ta kabalo mo respeto o matahod sa atong ginikanan, basin mabilong ta sa mga tao nga moingon wala ako naka-release og forgiveness og wala na siya. Mga igsuon ko diha sa pagtuo. If kita mga anak, gusto kita mobaton og pagtahod sa ginikanan, again, mubalik kita dito sa Dios. Moampo ta, Lord, please help me. And then, ngano dapat man ta motahod sa atong ginikanan? Mao ni siya ang sugo sa Ginoo ug mao po ni siya ang saktong pagabuhaton. So kung makita nato diri, walay sayop. I mean, walay sayop. Regardless if daw tanim mo ginikanan or dili, I mean, tahura sila, isip ginikanan. Pero ako niingon nga diin, musugot ka kung sa gusto nila, nga ipabuhat nga sayop. Apan, tahura sila sa ilang pagaginikanan. O gatong tanawon diri, ngadto sa mga ginikanan, tuod kay, do ang mga anak, mo yung tagmutahod kita, ngadto sa mga ginikanan, walay problema na yun okay na. Di ba? Apan, naay problema sa ginikanan na pod nga part. Tuod kay nga naman, tuod kay gusto sa mga ginikanan, nga tahuron sila, apan sila mismo, dili angay tahuron. Latod nga pagkasulti, mga ginikanan, we must be, and you must be good examples, ngadto sa mga anak, nga din angay kita tahuron. Latod nga pagkasulti, ipakita nga din angayan ka tahuron sa imong mga anak. Nga din nagdemand ka nga tahuron ka sa imong mga anak. Pero sa binuhatan nimo wa nagpakita isip nga ginikanan ka ngadto nila. Latod nga pagkasulti, ang atong mensahe karon, balikon nako dire sa Deuteronomio nga diin sa kapitulo 6, bersikulo 6 ug 7, 8 hantod sa 9. Ato makita diri nga mga ginikanan isulti ang mensahe sa Dios ngadto sa mga anak. Nga din bisan unsa ang pagabuhaton, bisan asa man o unsang orasa, unsang taknaa, ipakita ngadto nila, isulti ngadto nila nga din ang kausaban sa tao nagikan sa pulong sa Dios, nga din ang pagmatuto sa mga anak gikan sa unsa man, gikan sa mga ginikanan. Laktod nga pagkasulti, una sa tanan ang pagdisiplina sa dalan sa pagamatarong gikan sa ginikanan. Well, sumala sa sugo sa Dios, nga din ipakita kini
gikan sa ginikanan ngadto sa mga anak. Para ang mga anak makita nila nga din mao ni siya ang sugo sa Dios. Makita nila nga mao ni siya ang dalan sa pagkamatarong. Makita nila mao ni siya ang tinuod nga mensahe sa pulong sa Ginoo. Kung naa may pagkulang ang mga ginikanan niini nga part, dili pa ulahi ang tanan. Isulti ang mensahe sa Ginoo. Kung moingon man ta nga din na mga ginikanan karon nga ni napakyas tungod kay naa ba sila nabuhat nga nagbinuang ba sila? Or di ba ka broken family, o di ba ka ilang gibiyaan ang ilang anak pila ka tuig and din ang ilang anak karon is minyo na, o di ba ka nanay ka og galingong pagsabot, prinsipyo, nanay ka og galingong desisyon, and then syempre, where in fact daghan sa mga pamilya ngayon ini o daghan sa mga anak ngayon ini is dili gid sila kabalong respeto sa ilang ginikanan o mutahod sa ilang ginikanan. Like mutahod ko nimo tapos gibiyaan mi nimo mga pila ka tuig, nagantos mi, asa mi matulog, uwan init, naarami wala mi pandong, wala mi kapasilunganan. Ingon ani nga naa sila yung mga pag-antos. Apan awi pakita diri sa mga ginikanan. Kung gusto ka nga din imuhang tapakan or taplan ang imuhang pagkulang sa ilaha. Ay pagingon nga ulahi na ang tanan. Sama ra pod nga wala tay gibuhat nga sakto nga isip nga pagpuli or pagtapak sa atong kakuwangon. So mga ginikanan kung nagkuwang, mao ni siya ang atong pagabuhaton. Unsa man ang dapat nimong mabuhat para mabalik ang inyong relasyon. Wala ko ningon nga din kung imo ning pagabuhaton where in fact nga okay inyong relasyon, pero akong ipasabot sa mga ginikanan nga diin mas nindot nga natay ipakita kaysa sa wala. Mao ni siya ang sugo sa Ginoo. Nga din ipakita nila ang kausaban sa imong kinabuhi nga nakaila ka sa Dios. Ipakita nila nga diin maski wala sila pagtahod, wala sila respeto sa imong isip ginikanan, apan sultihi sila mahitungod sa pulong sa Ginoo. Nga naman, tud kay mao ni siya ang sugo sa Ginoo. And then mao ni siya ang pagbuhat isip nga responsibilidad gikan sa ginikanan sa pagsulti sa iyang mga anak. If dili sila mopato, if dili sila maminaw, tungod kay naa na sila kaugalingong pamilya, tungod kay naa sila kaugalingong desisyon, prinsipyo, naa sila kaugalingong pagbuot, tuguti ang imong kaugalingon ni maski regardless sa ilahang nga response, isulti ang kamatuoran. Kisa sa mo ingon ka nga, di na lang kumusulti tungod kay mao man gihapon ilang response, di mo tuo, di mo kung di sila mo tuo, kung di sila mo di sila mo tuo, di sila maminaw, kani siya mas grabe siya nga demand nga imo jung isulti tungod kay di sila mo tuo. So sa mga ginikanan, dili ulahi ang tanan, kun dili sugdi siya kung unsay mabuhat nimo para sa ilang kaayuhan. Sultihi sila kung naa sila nabuhat nga sayop, sultihi. Tungod kay naa kay right, tungod kay ginikanan kanila. So, unsa may purpose ngano kinahanglan man ang mga bata ang mga anak kinahanglan mo tahod sa ginikanan, tapos ang ginikanan dapat iyang tudloan ang iyang mga anak. Unsa may purpose niini? Ang purpose niini para naatay mutual relationship. Unsa ni mutual relationship? Para mapanindot ang atong relasyon. Relasyon sa ginikanan ngadto sa anak, anak didto sa ginikanan. Kun nindot ang relasyon sa ginikanan ngadto sa anak, mao siya ang makalipay sa Dios. And then, if nindot ang relasyon sa anak o sa ginikanan, ay then una sa tanan, malipay ang Dios nga diin nindot ang atong relasyon sa iyaha. Gibuhat ta sa Ginoo para unsa man, para naatay nindot nga relasyon sa iyaha. Ang kalipay sa Dios kung kita naatay nindot nga relasyon sa Ginoo. If nindot ang atong relasyon sa Ginoo, nagpasabot ni siya nga di nahigugma ta sa Dios labaw pa sa atong kinabuhi. Nahigugma ta sa Dios sa tibuok natong kasing-kasing, sa tibuok natong kalag, sa tibuok natong espiritu. Again, Happy Father's Day og sa tanan nga amahan karon. Ang akong mensahe, nalipay kayo ko og nalipay kayo mi diin kamo ang amo ang nahimo nga amahan og nalipay kay mi nga diin kamo mo ay nahimo nga instrumento nga diin gigamit sa Ginoo, especially sa pagpanton namo nga mga nagpabadlong nga mga anak. O nga ako ang mensahe pod nga ipaabot nga diin ato pod nga sa mga amahan ipakita nga diin maayo ta nga ehemplo o maayo nga ehemplo ngadto sa mga anak. Again, Happy Father's Day og hinaot nga din ang mensahe sa Ginoo. Atong masabdan karon nga din ang gusto sa Ginoo, mahigugma kita sa iya o gusto niya nga din mabalik ang atong relasyon, especially nga nindot nga relasyon sa pamilya. Magampo kita. Ginoong Dios niini nga panahon, kami Ginoo nagapasalamat sa imong kaayo sa tagsa-tagsa namo kinabuhi. O Dios, salamat Ginoo sa imong mensahe karon nga diin
especially ngadto sa mga anak nga din imong gipakita Ginoo nga mao ni siya ang imuha nga sugo nga din dapat among tahuron, among higugmaon, among respetuhon ang among ginikanan. O Dios, pipila man Ginoo sa mga tawo karon Ginoo nga din maglisod sila og pagtaho sa ilang ginikanan, o di ba ka maglisod sila og release og forgiveness sa ilang ginikanan. Lord God, this is my little prayer and this is my favor Ginoo nga akong gihangyo sa imuha, that Lord please touch their heart and touch their lives, O God, nga din ilang makita Ginoo nga din ikaw Ginoo ang tinuod nga kalipay, ikaw Ginoo ang tinuod nga katagbawan sa imuha Ginoo, na sila'y makita nga kalinaw, na makita nga kalipay, na makita Ginoo nga tinuod nga contentment sa ilang kinabuhi, o sa pinaaging Ginoo niini nga panghitabo sila Ginoo andam mo release og forgiveness sa ilaha Ginoo nga ginikanan, and then kabalo sila mo tahod sa ilang ginikanan. Lord God, I'm praying also for all the parents out there, for all the fathers out there. Lord God, thank you Ginoo nga diin sila Ginoo mahimo nga maayo nga ehemplo ngadto sa ilang mga anak, og ako Ginoo mga pagampo nga diin sila dili Ginoo mobati og kaulaw, especially sa pagsulti sa maong mensahe sa imuha o Dios ngadto sa ilang mga anak, nga din makita nga ikaw ang tinuod nga Dios, nga din ikaw ang Dios nga may naghari. Especially Lord God, I'm praying sa tanan Ginoo nga pamilya karon Ginoo nga diin na ay mga nangabuak o di ba ka na mga relasyon nga mga broken, especially relasyon gikan sa ginikanan ngadto sa anak. Lord God, I'm praying nga ikaw ang Dios nga may magpakita sa ilaha nga kinabuhi nga ang tinuod nga kasulbaran naa sa imuha o Dios. Nga din ako Ginoo nagaampo nga din please provide a solution, O God, sa tanan Ginoo nga mga pamilya nga diin nga broken, sa tanan Ginoo nga relasyon nga naga-broken, o tuguti Ginoo nga kini nga mga individuals nga diin involved niini nga problema. Ikaw ang Dios nga may makita silang kinabuhi, and they will see and they will say that Lord, I need you and I want to have a relationship with you. Thank you Lord for your message, and we are very careful in giving you all the glories and thanksgiving in Jesus' name. Amen and amen.